Ninyo, ha? No? Dirty man na, kuya, oy. Bot man ka, imong mama hugaw. Anong mama, baho. Eh. Hoy! Ako yung ginanaha! Mo'y batasan! Siya mami ho, giaway ko. So iba na ron. Murag nagiihaw baboy ba? Laban na ta. Hoy! Ayaw mo sigaway, be? Cheng! Ayaw away mangod, bi. Lablab na manghod. Opo, mami. Very good. Mo na kung ganahan ba, lablab lang mong duha. Asa na to mami? Ado ta sa inyong papa. Gusto mo mo ado sa inyong papa? Sus, Ginoo ko ning mga bata, oy. Mami, let's go na. Let's go to daddy. Mami, let's go na kay gutom na. Eh, wala may dulaan. Dirty man na. Mami, naibuang mami. Kasgaw ni mga bataan eh. Ay, sorry kay Kulha. Hay, salamat kahap sa aning kinabuhing way asawa ay. Unsay may asawa? Dagunsa ng puga dire. Boli ko, magbuot ka? Oh, kisa ng puday mo sabay. Nagdala-dala ng pugag bouncer. Unsay bouncer? Wa ka kailan eh? Kane? Ganong kailaman ko ana, kinsa man na sila. Mga anak ko ne. Na, unya. Diri na ako papuyon. Ay ko kanya na ah. Wa na kay koy bugas dire, padugag-dugag pagkapakanon. Ay magbuot, mga anak ko ne. Wala mo kahan. Ay ko niyo gilaki-laki ah. Di ta mo kadugo. Ayaw ina na ako mga anak ha. Wa kay karapatan. Walay makabot sa kuha. Ako aning balay. Smile ko, daddy. Puyo na mi diha, daddy. Ay ko daddy daddy ah. Wa koy anak pareha nimo. Ay dili na akong anak ha. Wa kay karapatan. Wala man good. Cheng, Bibay, sulod. Dahil mo ah. Imong gilabtan si kuya ha. Patay ni Matsoy. Ano tuloy? Pikir ko na ton. Alam ka, sige gyud. Karon ka. Uy, tama na, inaog ako ba? Gali ha. Lugar yung pagkaisog ha. Boy, puyo na. Sunod ha. Sige, sugod ka ron. Pwede na mong puyo diha. Ulawan ng pamilya ha, oy.